Jesus. Hallelujah. May buntag sa tanan. Amen. Kalapaki sa kabuto si Jesus. Isa na din tayo ang sinakaroon. At ituyong para sa pagkain sa mabuhay Diyos. Hallelujah. Sikit na mas gusto nga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah. Church, begin to praise the name of Jesus. As we lift you up, you are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing out. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name overload. As we pray, Lord, I can feel the change. As your presence now will bring. Hear the sound of the broken chains. Principles are giving way. This is prophetic, hallelujah. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and we change the atmosphere. With our spoken now, everybody sing out. Yeah, praise, everything else. This sound of praise, make it louder than any other. Lift it up and shout his name overall. Turn it up, turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name overall. Let's give him the praise name. Hallelujah. Your rain comes down. Sing our praise goes up. Our praise goes up. Your rain comes down. Sing our praise goes up. Our praise goes up. Jesus. Your rain comes down. Our praise goes up. Your rain comes down. Sing our praise goes up. Our praise goes up. Your rain comes down. Our praise goes up. Your rain comes down. We shout of praise, we celebrate. King of glory, enter in. You are riding on our praise. Oh Lord. Turn it up. Turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name overload. Turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name Thank you, Jesus. Hallelujah. Maraming sa mga pagbisita. Isa'y nalipay, kapatay, para sa kabuhay ng Diyos. Hallelujah. Today is the day ibuhat sa atong buhay ng Diyos. Timani na ang Diyos maayos sa imong kinabuhi, church. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ang ayaw siyang pasalamatan. Hallelujah. Church, ang prayer to the Lord. Ayaw maulaw ng mga sa pusaya o sa buhay ng Diyos. I'm leaving my past behind. I'm setting my heart and mind on you, Jesus. I'm reaching my
Salamat, Lord God, sa pag-isip ka na mong kaimong mga anak. Hindi mong higala. Kundi sa imong puloy-ana, sa imong balay, Ginoo. Nasayod kami, Lord God, nga nag-andam ka ng mga lawak, Ginoo. Para sa imong mga kaanak na, Ginoo. Kung nasayod kami, Lord God, mabutuan na kami, kauban ka, Lord God. Naging jud ka, Lord God, na bisan asa ka, natuwa kami, Lord. Oh, we worship you, Jesus. Oh, we magnify your name. Oh, we worthy. Worship you.
chosen, but not forsaken, Lord. Because of you have done, Lord God, at the cross. Wala, Lord God, ang tanang benepisyo ngayon mong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo, Ginoo. Nga dili kami mahimong ulipod sa sala, dili kami maulipod sa kangit dito. Kusultahan. You are good. You are good, good Father. Thank you, Jesus. Thank you, Padayang. Di mo sa tibuong kalibutan ang imong gugma. Pinaagi sa imong bugtong anak na nagpakamatay para ka na, Lord. Oh, Jesus, we praise your name. Forever me with a melody. You surround me with a song. Oh, deliver us from our enemies till all my fears are gone. Come on, church, lift up your hand. I am no longer a slave to thee. Say, I am a child of God. Come on, church, I'm no longer a slave to thee. I am a child of God. We worship you. From my father's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. Yes, I am. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. Yes, I am. I am a child of God. You strengthen the sea so I can walk right through it. My fears were drowned in perfect love. Hallelujah. You rescued me and I was there. Say, I am a child of God. You strengthen the sea so I can walk right through it. My fears were drowned in perfect love. Jesus, you rescued me and I was there. Say, I am a child of God. Say, I am a child of Come on, church, lift up your hands and worship the King of Kings and the Lord of Lords. Pasalamati siya na pinaagi sa iyang ihimo. Ikaw, wala niya na ulipon sa sala o kangitid. Kaya pinaagi sa iyang grasya o pabor sa iyang mga kinabuhi. I'm no longer a slave to be.
of God. So I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Say, I am a child of God. Say, I am a child of God. I am a child of God. Kabalumi Lord, kaamong mga pagday diha kanimo, nahimong sweet aroma diha sa imong trono karubon taga Ginoo. Tungod kay ang imong mga katawhan God, ang imong mga anak nagabayaw, nagahugyaw sa imong pagkagamahanan o sa imong pagkamaayo. Salamat Amahan sa imong pagabuhaton karong adlaw. We honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Are we blessed? Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Oh, dili ta maglangay ato ta sa atong church declaration. Okay? Hallelujah. Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Oh, amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa tanan. Kato nga pulong igsoon nga itong ginadeklara karon, magamanifesto to sa atong mga kinabuhi. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Okay? O dili ta magalangan ato ta sa ato ang foundation text nga atong pagkakuhaon diha sa Salmo chapter 8 verse 4. Kini siya common kini siya sa ato ang mga bersikulo, di ba? Amen. Duha ni siya ka verse sa Biblia nga atong makita. Okay, itong basahon. Makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tao
nga gitagaan mo man gayon siya og bili. Tao man lang siya, nganong gikabalak-an mo gayon siya. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong magaampot ha. Amahan ng mga langit nun, mapasalamaton kami nining matahong nga kabuntagon. Salamat sa kahigayunan nga makapamati na sabmi sa imong mga pulong nga mao ipagkaon sa mong espirituhan nga bahin. Og salamat Amahan, Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge sa among taliwala nga ikaw magapamuhat tungod kay kung wala ka dili mi makasabot kung unsa ang tinuod nga kahulugan sa imong mga pulong diha sa Biblia. Busa ang tanan amo gisalig diha kanimo, amo kang gipasalamatan, gipasidunggan sa imong ginabuhat sa among pangakinabuhi ug sa imo pang pagabuhaton sa matag usa namo kinabuhi ka. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntaga mga igsoon, ato na sabtun-an ang pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Ginoo ato ang tema karon mo ni si ginaingon dire ang tinuod nga ikaw diha kang Kristo. Praise God. Kinsa man ka atubangan sa Ginoo? Unsa imong nailhan kung unsa ka diha sa mata sa Ginoo? Ay, si pastor ni attorney man na siya. Ay siya kuan man na siya, pastor man na siya. Ay si Brad kuan man na siya, negosyante na siya. Ilado na siya, ay si doktora man na siya. Di ba, anata? Sa tong kinabuhi. Makita na to sa personal, makita na to sa atong mga mata. Pero ikaw, Ikson, nakapungutan na ba kasi mong kaugalingan? Kinsa man ko atabangan sa Ginoo? Unsa ba ko kabililhon diha sa atubangan sa Ginoo? Ayun siya sa tuang foundation text, kinsa ba ang tao? Nga imo man siyang gikabalak-an. Unsa ba siya kabililhon sa imo Lord? Nga imo siyang gipakamatyan. Amen? Praise God. Okay, karong buntaga, akong pungutana sa inyo, kinsa man mo diha sa Ginoo. Ako igsoon, ako ang pinaka-importante nga tao sa mata sa Dios. Parehas ta. Kung imong tanawon ng Biblia in Zacarias chapter 2 verse 8, ingan siya, human ko makita kadtong nga mga pananawon, mao kini ang gisulti sa Ginoo nga makagagahong batok sa mga nasod nga misulong ug nanguha sa iyang mga kabtangan. Si bisan kinsa nga mo pasipala sa akong mga katawhan, nagapasipala sa pinakabililhon alang kanako. Kinsa mga katawhan sa Dios diri mo? Amen. Amen. Kitang tanan nga naa diri karon, kitang tanan nga nagatuo kay Kristo, muna ikaw ang pinakabililhon nga butang sa panagbuhay sa pananaw sa tong buhay nga Dios. Kung imo nang tanawon sa English, gitawag na siya, you are the apple of God's eye. Sa other translation ginatanaw siya, you are the pupil of God's eye. Kung imo kag pupil, kanang bitong kalimutaw sa imong mata, unsa na kabililhon sa imong ha? Grabe ka importante di ba? Kaya nga naman, sa diha maapektahan ang imuhang mata, labi matusok na siya. Ako nakaagi ko, sa akong trabaho as electrical, dili gyud mo maiwasan nga mag-ager ka, magputol kag bakal, magputol kag kahoy. And then duha na ko kakauban nga napuling sa mata. Abali ikaupat ko. Ang primero, nakagastos siya 900 plus para lang sa pagtanggal sa katong bakal nga gamay kayo nga nitapon sa iyang mata. Ikaduha, wala niya, gipasagdaan lang niya. Niya perti ng pulaha sa iyang mata. Among ginatanaw na agi bakal ning pilit sa iyang mata ba? Kanang gamay kayo. Niya mo to among gina-advisean nga ang gitabangan sa mong kauban, kuha siya magnet kay katudong iya ha, magnet lang niya giana niya sa mata ba natanggal. Kato kinaugmaan naman, means nakapilit na. Mo to iya na pong ipa-check up. Ikatulo, katong kauban na ko nga nagputol gihapon natoy nagputol niya, naghakot sila ba? Nagputan. Duha ka kagmay kaayo nga bakal nga nagpilit sa iyang mata. Mo to, unsay akong gibuhat bag-o pa man, ako man iyang partner. Mo to akong ginabuhat, gikuhaan ako siya buhok. Primero ako ang buhok, pagtanaw niya kay humok man, dili man ka lihok kayo. Mo to katong iyang buhok kay kanang baga ba. Mo to akong gikulitog-kulitog sa iyang mata. Mo to ako apod na agi pugog kapuling,
Akong ginabuhat, sige ko kuan, sige ko gilamos. Nya, nasa kong kasing-kasing, wala mong ko'y kabalakay ko, Lord. Kabalo ko nga, dili ko nimo pasagdan. Lahi ako Exxon, ila ha, ning gasto, tong duha, ning gasto. Ang isa, na-rescue kay ako siyang gitabangan. Ang ikatulo, ako nga case. Pagabot sa ako nga case, ko Lord, di ko nimo pasagdaan. Ako siyang ginakuan lang ba, ko Lord, kabalo ko, dili ko nimo pasagdaan. Gikan sa buntag, hangtod sa udto, pagkaudto, nawala naman, Lord. Nawala lang siya, natanga. Murag, nimbaba siya ba? Nimbaba siya sa kong mata. Pagkahuman, murag lang ko, murag bitaw kag napuling lang. Yan, gawas lang siya. Ako na pong giana sa kong mata. Ko Lord, salamat Lord. Kaya wala gyud ko nimo pasagday. Akong kauban ning gasto og ang isa 900 plus, ang isa sobrang libo. Pagpatanggal ang atong kuan. Dali ra daw kaayo, libo na. Katong sa kong kauban, ako na lang nagkuan kay bago pa man. Pero sa kuha, grasya sa Dios kay wala jud ko niya gipasagdaan. Praise God. Inana kabililohon ang mata. Sa pagtrabaho nimo kung komplikado ang imong mata, dili ka makatarong og trabaho. Ikaw po igsoon, ingon anak ka kaimportante sa Ginoo. Ang imong bili, kung imong tan-aw ng pulong sa Ginoo, even ang tibuok kalibutan dili pwede nga ibayad para sa imong kinabuhi. Ingon anak ka kabililohon. Nga naman, kung imong tan-aw ng Biblia, ang pinaka-the best sa langit, ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang nagbuhat sa tanang creation, tanang binuhat diri sa kalibutan, mo'y nagbayad para sa imuha ug sa kuha. Ingon anak ka kabililohon igsoon. Amen? Muna ikaw diha sa mata sa Dios. Okay, na ako'y gipangkuha diri nga mga kanay nakasulat sa Biblia ba nga kung unsa ta diha sa mata sa Ginoo. Okay, ikaduha, we are His temple. Ganina, we are the apple of God's eye. Karon, we are His temple. Ayan siya, in 1 Corinthians chapter 3, verse 16 to 17, ayan siya. Dili ba templo man kamo sa Dios? Ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. Busa kung gud-on ninyo ang puloy-anan sa Dios, silutan niya kamo. Tungod kay ang templo sa Dios balaan. Ug kana nga templo walay lain kun dili kamo mismo. Kamo ang templo sa Dios. Kung naay tao nga muguba sa templo sa Dios, ingon siya, ang templo sa Dios is balaan. Pasabutan na, kung kamo ang templo sa Dios, balaan na mo. Dili mo bilaan. Balaan. Okay, ang bilaan is tribo na siya. Okay, ako lang ikan-kuhan nga may pero malingaw, bud. Okay, dili mo bilaan kung dili balaan mo. Kung ingon mo balaan, di ba ingon ang kasagaran sa teaching sa uban is maningkamot mo nga mahimong balaan, di ba? Sa ato ang pag-alagad kaniadto, wala pa ta kabalo sa grasya sa Dios. Paningkamot mo nga mahimo mong balaan kay nga naman kahimutan mo sa Dios. Pero sa tinuod Igsoon, sa diha nga nituo ka kay Kristo, sa diha nga midawat ka kay Kristo, sa diha nga imong giabrihan ang imong kasing-kasing ug imong gipasulod si Kristo, balaan na ka. Wala siya nagabasi kung unsa imong binuhatan, wala siya nagabasi kung unsa ka diri sa kalibutan, kung unsa ka kailado. Ang nagabasi diha Igsoon, kung imo bang gidawat si Kristo. Gihimo kaniyang balaan kay ikaw templo sa Dios. Amen? Muna ikaduha. Okay. Padayon ta ato ta sa ikatulo. Ingon siya diha, kita mga anak sa Dios. Amen? Mingon ka ba nga, Lord, unsa magiday ko? Kanang atong ginatakil karon Igsoon, mouna kita atubangan sa Dios. Okay. In Romans chapter 8 verse 16, ingon siya, ang Espiritu Santo uban sa atong espiritu, mao ang nagapamatuod nga kita mga anak sa Dios. Ang pulong sa Dios Igsoon, siya ang nag-ingon nga kita mga anak sa Dios. Ingon pagid siya sa Galatians chapter 3 verse 26, kamong tanan nga mga anak sa Dios tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. Nahimot ang anak sa Dios tungod kang Kristo. Ingon pagid siya sa 2 Corinto chapter 6 verse 18, ako mahimong inyong amahan o kamo mahimong akong mga anak. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga makagagahom. Ang Dios mahimong atong amahan o kita iyang mga anak. Muna ikatulo ha.
Ako ipakita sa Ginoo sa inyo karon igsoon kung unsa ta diha sa Ginoo. Kay sa kalibutan man God o kung sa mga tao nga naa sa ilalom sa balaod, lahi mo gud lang teaching. Igsoon, wala sila nga paningkamot kay kung dili ka maningkamot, dili ka luwason sa Ginoo. Paghago, pagsunod sa kabubuton sa Dios, tungod kay nga naman, kung dili ka maningkamot, kung muhago sa pagsunod sa Dios, dili ka maluwas. Ma-remember na ko itong istoryahan ni may pastor ni kaganina ba? Itong isa ka-attorney, ingan siya. Huwag niya pa, ninghawa siya sa dati niya, tungod kay grabe ang, sa to? Daghan kaayog requirements, wala naghuna-huna kung unsa ba iyang trabaho, o unsa ba, ninghawa siya. Kung imo pong tanawon sa Biblia, ay ngalit sila nga. Si Ruben, Padilla ba? Ilado man kayo siya, no? Ninghawa siya sa pagkakristohanon ug ning balhin as Muslim. Unsa hinungdan nga nung hawa man siya sa pagkakristohanon? Nihawa siya ning biya kay Kristo ug niadto dito sa pikas. Unsay sa inyong hunahuna kaya? Unsa kaya hinungdan nga nung ning balhin si Ruben Padilla og relihiyon? Ha? Maminyo siya daghan? Isa na sa rason. Isa na siya sa rason. Pero ang pinaka-rason yun igsoon, og niya pa, daghan og Dios ang Kristohanon. Daghan og Dios. Daghan og mga tulumanon. Daghag mga balaod. Og niya pa, lisod kaayo ang pagsunod sa balaod sa mga Kristyan. Kaya naman, lain man ka, walay buling kunot ug mansa ang makasulod sa kingharian sa langit. Nya step by step dapat sundon nimo ni, buhaton nimo ni sunod na pod step by step ang bayang-ang imo nang matuman diha ka makasulod sa kingharian sa langit. Pero igsoon, kung mauman galing na ang atong basihan, bisag unsaon walay tao nga makasulod sa kingharian sa langit. Mao nay tinuod nga pagkastorya. Amen. Walay tao makasulod sa kingharian sa langit tungod kay perfect ang gipangita sa Dios. Apan igsoon, dili man na mo itong atong topic karon. Okay, padayon ta. Kay ang gipangita sa Ginoo perfect man, mao ni kita karon. Nahimutang perfect tungod sa grasya sa Dios. Nahimutang iyang mga anak, nahimutang iyang pinakabililohon nga butang tungod sa grasya sa Dios, dili tungod sa imuha. Dili tungod sa imong paghago, dili tungod sa imong pagpaningkamot, kundi tungod sa imong pagtuo kay Kristo, sa imong pagdawat kay Kristo, sa imong pag-rely sa imong kinabuhi ngadto kay Kristo. Mao na ang pinaka the best nga imong desisyon nga imong nabuhat sa imong kinabuhi igsoon. Praise God. Ayon pagid siya. In Romans 8:14, ang mga ginatultulan sa Espiritu sa Dios mao ang tinuod ng mga anak sa Dios. Kabalo ko nga ang balang Espiritu mao kanunay ang nagatultol sa inyo nga naman kamo mga anak sa Dios. Praise God. O ato ta sa ikaupat. Unsa man ka diha sa mata sa Dios. Unsa man ka diha kay Kristo. Ingon siya, kita ang pinili pari sa hari. Ang 1 Peter chapter 2 verse 9 nagyan siya, apan kamo mga pinili, mga pari sa hari o mga katawhan sa Dios. Nahimo kamong iya aron magmantala sa iyang kahibulungang mga binuhatan. Siya ang nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahibulungan nga kahayag. Pinili kamo? Pari kamo sa hari? Kung umingon kag pinili, umingon kag pari, unsa man ang mga pari kaniadto sa Old Testament? Ang mga pari kaniadto sa Old Testament is mauna sila ang gihatagan sa Dios og katungod nga makikistorya sa iya. Tanang ginapangayo sa ginadeklara sa mga pari kaniadto sa Old Testament nga wala pa si Kristo, ginapaminaw sa Dios, ginatubag sa Dios. Ang mga tao kaniadto muduol sa pari aron magpakisayod kung unsa ang kabubuton sa Dios sa ilahang kinabuhi. Karon igsoon, kay kita pari man. Kung unsay inyong ginaduol sa Dios, kung unsay inyong gina-claim gikan sa Dios, inyuhan ang madawat. Inyuhan ang maangkon igsoon. Kay kamo mga pari sa Dios. O ang iyang purpose sa tuwa, nga nung gipili ta, o mahimutang pari, mahimut sa hari,
aron ikaw ug ako magmantala sa iyang kahibulungang mga buhat dinhi sa kalibutan. Unsa man ay mga kahibulong ang mga buhat? Ang pag-ayog masakiton, walay kahadlok sa bisan unsa, nga mga balatian, mga problema, mga kawalan sa kinabuhi, wala siya kabalaka. Mao na ang atong imantala diri sa kalibutan igsoon ang pagkamaayos sa atong buhi nga Dios. Amen? Praise God. Hallelujah. Ingon pagit siya in Colossians chapter 3 verse 12, kamu mga pinili sa Dios, gihigugma niya kamu ug gilain alang sa iyang kaugalingon. Busa kinahanglan nga magmaluloyon kamo, magmatinabangon, magmapaubsanon, magmalulot ug magmapailubon. Gipili ta sa Ginoo, gilain ta niya. Ang kabalo ka nga translation, ang dili nako kayo ganahan dire, siya kanang busa kinahanglan nga kamo magmaluluyon. Nga naman, balaod kay siya, di ba? Sama sa gingon ni pastor ni atong last niyang wali. Nga nung nahimo mong tumutuo, nakahinumdum mo atong Sunday, nga nung nahimo mong magtotoo, tungod kay gipili mo sa Ginoo. Wala mo ning tuo, wala mo nahimong magtotoo kay ning tuo mo sa Dios. Nahimo mong magtotoo kay gipili mo sa Dios. Amen? Muna siyang tinodya. Kini busa kinahanglan magmaluluyon kamo. Kining pagkamaluluyon, matinabangon, mapainubsanon, magmalulot ug magmapailubon. Kining tanan igsoon mahimo ning bunga sa inyong kinabuhi. Tungod kay gipili mo sa Dios. Dili kamo ang maningkamot nga himahimong maluluyon. Dili kamo ang maningkamot nga mahimo mong matinabangon, mapainubsanon, malulot o mapailubon. Kung dili ang mubuhat ana sa inyong kaugalingon ang balaang espiritu. Okay. Paningkamuti din ninyo nga mahimong maluluyon. Paningkamuti din ninyo nga mahimong matinabangon. Kana bitang moingon ka sa imong kaugalingon, dapat mo tabang ko karong adlaw. Dapat mahimo kong maluluyon karong adlaw. Dapat manggihatagon ko karong adlaw. Testingan ko na ninyo, matingala mo, dili ninyo mabuhat. Nga naman, kung imo magong tanawon, ang Matthew City 21 na siya, ako lang open sa inyo, Matthew City 21, daghang nagtawag ka na kung Ginoo, apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Ngayon siya dito, ngayon siya sayang wala pa, hawak ka mo mga dautan. Huwag ko kaila sa inyo. Ingan siya nga, Lord, dili ba nag-ayumig masakiton sa inyong imong ngalan? Dili ba naghinginin kami mga dautan sa imong ngalan? Lord, di ba nagpakaon kami sa mga gigutom? Nagtabang kami sa mga nagpainom kami sa giuhaw? Mibisita kami sa mga nakulong? Ingan ang Ginoo, wala ko kaila sa inyo. Pero ingan siya sa ito, umarik ka mo kanako, paglipay ka mo. Kaysa diha nga gigutom ako, inyo kong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Nagbilanggo ako, inyo akong gibisita. Nagmasikiton ako, inyo kong giatiman. Ingon sila sa ito, Lord, kanus-ana mo na gibuhat sa imo. Sa diha nga inyo nang gibuhat sa ubos sa akong alagad, inyo nang gibuhat sa ako. Kung imo din tan-awon igsoon, kining pagkamaluluyon, pagkamatinabangon, mapailubsanon, magmalulot, mapailubon, kining tanan mahimo nimong bunga tungod sa balang espiritu. Dili nimo haguan, dili nimo gipaningkamutan, kung dili maabot lang ni sa imong kinabuhi tungod sa grasya sa Dios. Matingala ka, mabuhat nimo ni siya tungod kay ang Dios ang nagapamuhat sa imong kinabuhi. Kung ako nang gitistingan sa una ba, dapat Lord, magmanggihatagon ko karon. Moabot ang time, naay mangayo, hatagan. Kanang sa imong kasing-kasing ba? Hatagan nga. Dili man, pero kung mingon ka, Lord, imuhang kabubuton ang matuman karon. Matingala ka nga, lami kay mo hatag, lami kayo mo tabang, pero kung ikaw ang maningkamot ikson, lisod ang mutabang. Lisod ang muhatag. Lisod ang mutabang sa mga kinahanglan. Lisod ang pagkamapainomsanon. Kaya mo yung ka, Lord, dapat mapainomsanon ko karon. Naagay testings nga moabot sa imo. Matingala ka nga, dali ka masuko. Na-experience ba na ninyo? Ako, Ikson, na-experience yun ako na. Kaya naman, ang pulong sa Ginoo akong ginatestingan. Muna, ang sekreto day, Ikson,
para sa kinabuhi nga mahimo kang makapahimo sa Dios is, Lord, your will be done para sa kuha karong adlaw. Mo din na ang sekreto. Pag sa diha gani mo yung ka, Lord, mahimo ko karong buutan. Mahimo ko karong matinabangon. Wala din na igsoon. Pero pag mo yung ka, Lord, ang imuhang kabubuton mo ay may tabo sa kung kinabuhi karong adlaw. Mo na ang may tabo igsoon. Iyaha, dili imuha. Amen? Mo din na ang sekreto sa pulong sa Dios. Okay. Ikalima. Ayan siya, we are His beloved. Kita ang iyang mga hinigugma. In Romans chapter 9 verse 25, ayan siya, mao kini ang giingon sa Dios sa libro ni Hosea. Ang dili akong katawhan, tawgon ko nga akong katawhan. O sila nga wala ko higugmaa kaniadto, higugmaon ko na. Kaniadto dili ta katawhan sa Dios. Kinsa man gyud ang tinuod nga katawhan sa Dios? Diba ang mga Israel? Amen? Ang mga kaliwat mo nang gila ang katawhan sa Dios. Apan tungod kay nagmagahi ang kasing-kasing sa mga Israelita o plano po na sa Ginoo, nahimutang iyang mga katawhan spiritually. Kita ang spiritual Israelites. Amen? Kapilan nato nagitaken diri kita ang mga espirituhanon nga mga Israelita. Sa mata sa Dios, kita mga Israelita, kita mga Hudiyo. Bisan kita mga Hintil, bisan kita mga Pinoy, Hudiyo ka sa mata sa Ginoo, Israelita ka sa mata sa Ginoo, tungod kay kaliwat ka sa Ginoo. Amen? Praise God. Kaniadto wala taniya higugma, apan ingon siya, kaniadto dili nako katawhan karon himuon nako akong katawhan, higugmaon nako sila tungod kay mo nay plano sa Dios atong kinabuhi. Amen? Praise God. Unsa pa? Ato ning paspasan, we are His ambassador. Ambassador kita ni Kristo. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 20 nga siya, so we are ambassadors for Christ, as though God were making His appeal through us. We, as Christ's representatives, plead with you on behalf of Christ to be reconciled to God. Kita ang ambassador ni Kristo. Kita ang nagdala sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa grasya, nga mo'y magdala o tinuod nga kagawasan ngadto sa mga tao. Kaya ang grasya lang yun sa Dios ikso mo ni maghatag sa katawhan sa tinuod nga kagawasan. Amen? Kaya naman kagawasan nga gigapos ka sa mga balaod. Wala no. Ang tinuod nga kagawasan, gawasnon ka sa mga butang, gawasnon ka sa pagsunod sa balaod. Kung dili ang imong kasingkasong imong hunahuna nakapokus lang sa finished work ni Jesus dito sa cross sa Calvario. Praise God. Unsa pa? Kita ang lawas ni Kristo. In Colossians chapter 1 verse 24, yun siya, ang buluhaton ni Pablo alang sa mga nagatuo sa Dios. Verse 24, karon malipayon ako sa akong mga pag-antos alang kaninyo. Kay pinaagi sa mga pag-antos sa akong lawas, makatabang ako nga mahimpit ang pag-antos ni Kristo alang sa kaayuhan sa iyang lawas nga mao ang mga tumutuo. Ang tanang mga tumutuo mao ang lawas ni Kristo. Kita ang iyang gipuy-an, kita ang iyang, ug sa other translation pa, kita ang iyang church. Kita ang iyang simbahan. Kita ang iyang mga katawhan. Amen? Kung kita ang iyang simbahan, igsoon, kita ang iyang lawas, ingon ang Biblia, mubalik si Kristo, ug kinsa iyang balikan, ang church. Kanang sa rapture, igsoon, kagabi, nag-discuss si Pastor ni about atong dili matarog, nakapundar ta sa dili matarog, dili mauyog, dili ma-move nga bato nga mao si Kristo. O kana nga bato igsoon, mao na magdala sa tuwa, mao na si Kristo, mao na ang atong ulo sa church, mao na ang ulo sa lawas. Ang lawas dili magsilbi kung walay ulo, di ba? Si Kristo ang ulo natong tanan. Ang ulo karon naa na sa langit. Ingon ang Biblia, mubalik siya aron sa pagkuha sa iyang lawas, pagkuha sa iyang church. Kita ang iyang balikan. Kanang rapture igsoon. Kabalo mo kinsay kuhaan sa rapture? Ha? Kinsa ang kuhaan sa rapture? Ang church. Dili ang Israelites, dili ang mga tao nga iyang kaliwat ni Kristo, kundi ang church. Mao na ang kuhaan sa rapture. Kung na-Israelites nga mituo kay Kristo, appeal sila sa church. Appeal sila sa body ni Christ. Mo na ang kuhaan sa rapture.
Pero sa mga ikuhaon ang mga Israelites, pagbalik na ni Kristo. Muna iyang sikan kami. Ang rapture, kita na ang iyang kuhaon, kita ang iyang balikan ni Kristo. Amen? Praise God. Ingan pagit siya, kita ang iyang pangasaonon. Kisay ganahan diyan ang mahimong pangasaonon ni Kristo. Amen? Kita ang tanan, mo ang pangasaonon ni Kristo. Ingan siya, sa verse 12, sa chapter 11 sa 2 Corinthians siya, kay gibati ko ang Dios nun nga pangabugho kaninyo na isama kamo sa usa ka dalagang putli nga akong gisaad nga ipakasal sa usa ka pamanunon nga mao si Kristo. Praise God. Nangabugho. Kinsa man nangabugho dire? Si Apostol Pablo. Gibati ko ang Dios nun nga pangabugho kaninyo. Unsa man yung pangabugho? Kasabot man eh. Nagsilos. Nagjelos siya. Nagzelos siya sa inyo ha. Nga kamo kita karon nahimong pangasaunon ni Kristo. Amen? Nganong nangabugho man si Apostol Pablo? Huwag dili ba siya pangasaunon sa ni Kristo? Ipakita niya igsuon kung unsa ka kabilihon sa mata sa Dios. Ikaw ang pangasaunon ni Kristo. Ayan siya, in Piso, chapter 5, verse 27, gibuhat niya kini, aron kita nga mga tumutuo, madawat niya isip iyang pangasaunon, nga matahom kaayo, balaan, o walay ikasaway, sama sa pangasaunon, nga walay dipikto o kunot, o unsa pa nga mga apan. Sa kalibutan ng Igsoon, kung imong tanawon, labi na sa mga tao nga naa sa balaod, mingon sila nga, dapat matahom ka, dapat balaan ka, walay ikasaway, kung mayroon kag walay ikasaway, walay hugaw, kung ibutang na to sa sinina ba, wala gyud mancha kahit gamay, para makasulod ka sa gingharian sa Dios, para mahimo kang pangasaunon ni Kristo. Pero kung imong tanawon diri, diha sa Episo, makita nimo nga gibuhat niya kini aron kita nga mga tumutuo madawat niya isip iyang pangasaunon nga matahong kaayo, balaan ug walay ikasaway. Kinsa may naghimo sa imong matahong walay ikasaway, balaan? Si Kristo. Dili kita. Muna ang clarification sa mga tao nga wala kasabot sa grasya sa Dios. Pagklaro alang sa mga tao nga ang pagpaningkamot sa tao is dili ego para mahimo kang righteous sa mata sa Dios. Dili ego ang pagpaningkamot sa tao nga mahimo kang walay ikasaway. Kaysa akong naagian kaniadto mayon sila dapat mahimo kang walay ikasaway sa imuha para maluwas ka. Pero dili sa pulong sa Ginoo igsoon nga may atong gibasihan sa atong kinabuhi, mahimo kang walay ikasaway tungod sa gibuhat ni Kristo sa atong mga kinabuhi. Ingan pagit siya sa Revelation chapter 19 verse 7, ingan siya, maghugyaw kita ug magkalipay ug daigon ta siya kay miabot na ang panahon sa kasal sa karnero, ang iyang pangasaunon andam na. Kinsa na may andam diha mga amen? Sa tuang natural nga kinabuhi, makaingon ka nga, Lord, dili man ko angayan, murag dili man ko andam, Lord, kay makasala pa man gihapon ko. Kinsa man makasala diha mga amen? Makasala pa tang tanan, di ba? Maging ka, Lord, dili man ko andam, dili man ko angayan. Pero nganong niingon ka nga andam na ang pangasaunon? Nganong nakaingon man ang pulong sa Ginoo nga andam na ang pangasaunon? Tungod kay nabanhaw na si Kristo. Humana ang iyang kamatayon dito sa cross. Gibayran na niya tanan nimong sala. Katong nabuhat nimo kaniadto o katong wala pa nimo nabuhat, giapil na to bayad ni Kristo. Mao ning niingon ang pulong sa Ginoo nga ang pangasaunon andam na. Kay humana tanan gibayran na sa Dios. Gibayran na ni Kristo dito sa cross. Aron ikaw ug ako mahimong andam sa tubangan sa Dios. Siya, ang iyahang pangasaunon, walay buling, balaan, o walay ikasaway, mao na ikaw. Kung sa imong unang-una, Lord, dili mo ko angayan. Sa mata sa Dios, angayan ka. Sa mata sa Dios, balaan ka. Sa mata sa Dios, walay ikasaway diha sa imuha. Ingon
nanak kakabilidon sa mata sa Dios. Hallelujah. Katong atong ginatake ni Zon ba, pila ta ka buok ito. Moto ikaw. Ang pangutana diya, nganong nahitabo nga ikaw nahimong anak sa Dios? Nganong nahitabo nga ikaw nahimong pinakabililhon nga butang sa mata sa Dios? Nahimo kang iyahang pangasaunon, nahimo kang iyahang templo, nahimo kang iyahang hinigugma, nahimo kang iyahang anak. Ngano man to ison? Nganong nahimo man tong tanan? Sama sa ginaingon ko na kaninyo, sa gi-share ni pastor ni atong last Sunday. Siya sa Acts chapter 13 verse 48 ingan siya diha, sa dihang nadungog kini sa mga dili Hudiyo. Ang dili Hudiyo kita na siya. Nalipay sila ug moingon, dalaygon gayud ang pulong sa Dios ug ang tanang mga pinili alang sa kinabuhi nga walay katapusan nahimong magtotoo. English lang itong pastor niya itong last Sunday. Karon akong giklaro sa Bisaya ba? Dalaygon ang pulong sa Ginoo, ang tanang mga pinili alang sa kinabuhi nga walay katapusan nahimong magtotoo. Nahimo kang magtotoo tungod kay gipili ka. Wala ka nahimong magtotoo kay nituo ka. Tungod kay gipili ka. Karon nahimo kang pinalangga, nahimo kang pinakabililhon, nahimo kang pangasaunon ni Kristo. Dili tungod kay kuyaw ka, kundi dili tungod kay gipili ka. Amen? Nanak ka maayo ang Dios. Praise the Lord. Ingan siya sa tuwang kuwan kaganina. Nganong gitagaan sa Dios ug pagtagad ang tao. Ato ra kaning basahon ang Hebrews chapter 2 verse 6 to 8 siya. Tungod kay mao kini ang nahisulat sa kasulatan. O Dios, unsa bagayod ang tao nga gihatagan mo pagtagad. Mao ni ang ikaduha nga verse nga makita nato sa Biblia kung unsa kabililhon ang tao. Tao lamang siya, nganong imo gayud siyang giatiman. Sa hamubo nga panahon gibuhat mo siya nga ubos sa mga anghel. Apan gipasidunggan mo siya nga sama sa hari o gipasakop mo kaniya ang tanan. Ang giingon sa kasulatan nga maapil sa tao ang tanan nagakahulugan nga moabot ang adlaw nga wala gayoy dili maapil sa tao. Apan sa pagkakaron nasayod kita nga dili pa kontrolado sa tao ang tanang mga butang. Kuy mo tanan di ba? Moabot ang panahon nga kita nga iyang mga anak mahimo nga kita ang mokontrola sa tanang butang nga naa sa kalibutan. Amen? Pero nganong hangtod karon igsoon, makita nimo nga ang tao wala pa nag-enjoy sa mga saad sa Dios. Wala pa nakadawat sa mga panalangin nga gisaad sa Dios, sa kaayuhan nga gisaad sa Dios sa mga katawasan. Nganong wala pa na niabot igsoon? Wala pa mo nga nakapangutana, Lord, di ba ingon kasi mong pulong nga imo akong i-bless? Di ba Lord, ingon kasi mong pulong nga imo akong panalanginan? Nagingon pa gani ka Lord diha sa Lucas nga kung imong tan-awon ang katong the prodigal son ba? Sa Lucas chapter 15 verse 31 ayun siya. Tanan nga ako imuha. Apan mitubag ang iyang amahan, ikaw kanunay nga niya uban ka nako. Og tanan nga ako imuha. Sabi di ba ingon si Lord ana? Pero nganong hangtod karon ang mga katawan sa Dios? Ang ubang mga katawan dili tanan. Wala pa ning dawat naka-enjoy sa saad ug mga panalangin sa Dios, kaayuhan sa Dios. Wala pa mo kapangutana next yon. Di ba no? Nganong wala pa man? Ingan pa gani siya nga ang mga panalangin sa Ginoo daghan-daghan siyang mga saad sa pulong sa Dios. Daghan siya gisaad alang kanato. Tungod kay igsoon ang hunahuna sa tao, muni bantayanan. Ang una-una magud sa tao karon is mo ni siya. Lord, okay na ko ani. Tama na ni ako ang sitwasyon karon. Malipayon ako ani Lord. Amen. Praise God, salamat. Murag naughan ko ba? Makaugan ning magbuhilog ano? Praise God. May nga naman, Lord, gusto mo ni ako kay mo man ni mga tudlo nga dapat makontento ka sa mga butang nga nasa imo, di ba? Mo lang teaching sa makontento ka.
Dapat Lord, mo man imong gusto sa kuha. Tanawa bitaw sa Apostol Pablo nga ingon sa Apostol Pablo, Lord, ang imong grasya lang. Igo na sa kuha karon. Ingon siya atong basahon ang Korinto. 2 Korinto 12:9. Ingon siya, hinuon mingon siya, ang akong tabang maulang ang imong gikinahanglan. Kay makita gayud ang akong gahom diha sa imong kaluyahon. Busa malipayon gayud ako sa pagpasikarbo bahin sa akong mga kaluyahon. Aron bation ko kanunay ang gahom ni Kristo kanako. Mao pri ang nabutang sa una-una sa mga tao karon. Igo na ni Lord, tama na ni sa kuha, lipay na kay kuha ni, kay nga naman Lord, sa diha nga luya ko, sa diha nga kulang ko, makita na ko ang imong grasya nga magadagay day sa akong kinabuhi. Pero nga nung hangtod karon igsuon, wala pa nag-enjoy ang mga anak sa Dios. Na isa ka rason, anak. Pero before kumuadto dito, atong pangutanan, nga nung nakaistorya si Apostol Pablo ni atong mga bulunga. Okay na. Lord, magpasigarbo ko sa akong kaluyahon. Kay kabalo ko nga, imong grasya is enough na para sa kuha. Nga nung nakaistorya man si Pablo na igsoon, nakabalo po mo unsay rason ni Pablo nga nung nakaistorya siya ato ng mga pulong. Ayan siya diha sa Galatians chapter 6 verse 14. Ingon siya, apan alang kanako, wala ako'y lain nga ikapasigarbo kung dili ang kamatayon sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang kamatayon sa cross, ang mga butang dinhis sa kalibutan wala nay bili alang kanako. Ingon nga ako walay bili sa kalibutan. Mo ding igsoon nga ang kinabuhi ni Apostol Pablo kung imong tan-awon, grabe siya kaadunahan. Grabe siya kailado. Di ba? Siya ang leader ba sa taga-persecute sa mga Kristohanon kaniadto. Na siya yung mga tauhan sumusunod. Sa dihang nga, ikaw adunay posisyon sa ilahang nga panahon, kuyaw kay ka nga tao. Pero sa pagkailan niya kay Kristo, pagkabalo niya nga si Kristo Dios, wala niya gibali ang tanan, gihimo niyang walay pili ang tanan nga iyang naangkon, aron lang maangkon niya o mahibaluan niya, matugkad niya kung unsa si Kristo sa iyang kinabuhi. Ug wala siya nagatanaw sa reward dinhi sa kalibutan. Ang iyang ginatanaw, ang reward niya giandam sa Dios dito sa langit. Mo din na igsuon nga makita nimo ang kinabuhi ni Apostol Pablo sa iyang panahon nga dadawat niya si Kristo nga makaingon ka nga grabe lisod kay iyang kinabuhi, di ba? Kay ngano day igsuon, wala niya gitagaan og bili ang mga butang nga naa dinhi sa kalibutan. Pero ang saad sa Dios igsoon kanunay na nga iyang ginasaad sa tuwa. Depende sa imuha kung imong tuuhan og saligan. Ang saad sa Ginoo igsoon daghan kayo diha sa Ecclesiastes diha sa Jeremiah 29:11. Matthew 6:33. Unsa pa diha? Daghan pa mga saad, John 10:10. Makita nimo ang saad sa Ginoo, hatagan kag abundansya nga kinabuhi. Nganong hangtod karon ang ubang mga Kristohanon, ang ubang mga katawhan sa Dios, wala pa nagdawat ni anang mga saara. Ngano day igsoon? Mao ni ang pinakarason. Nganong hangtod karon? Praise God. Ayan siya sa Galatians chapter 4 verse 1 and 2. Ayan siya diha. Samtang bata pa ang manununod. Kinsa ang manununod diha? Imo yung amen. Ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. Ayan siya sa Lucas ganina. Ang tanan ako imuha. Ingon ang Dios. Apan ingon siya diri, samtang bata pa ang manununod, sama lang siya sa ulipon, bisan tinuod nga siya ang tag-iya sa tanang mga kabtangan. Sa tinuod na igsod, kita karon nga naa kay Kristo, kita ang tag-iya sa tanang kabtangan sa Dios. Di ba ikaw anak sa Dios? Ikaw ang pinakabililuhan nga butang sa Dios. Ikaw ang pangasawunon ni Kristo. Mao na ikaw. Ikaw ang tag-iya sa tanang kabtangan sa Dios. In verse 2, may mga tao nga gisaligan nga mag-atiman kaniya ug sa iyang mga kabtangan hangtod sa panahon nga gitagal sa iyang amahan.
Kini mga panalangin nga gisaad sa Dios sa atong kinabuhi igsoon, na ay panahon nga gitagan alang sa tuwa. Ug matod pa niya, samtang bata pa ang tinuod nga manununod na ay gipiyalan sa mga kaptangan para sa iyahang tinuod nga mga anak. Usa ka rason igsoon nganong hangtod karon ang uban wala pa nakadawat sa saad sa Dios tungod kay bata pa. Mao din na siya ang usa ka rason. Unsa di gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi? Gusto siya nga muhangtong ta. Akong pangutana sa inyo, Igsoon, kinsa ng mga tawhana nga gipiyalan sa Dios sa mga kaptangan alang sa iyang mga katawhan? Nakabalo mo kinsa ng mga tawhana gipiyalan sa Dios sa inyong mga kaptangan nga inyong mapanunod gikan diha sa atong buhi nga Dios? Wala ta kabalo no. Pero ang pulong sa Dios nagaingon diha sa panultihon, Proverbs chapter 13 verse 22, yun siya, ang bahandi sa maayo nga tao mapanunod sa iyang mga apo. Tinuod na siya, di ba? Apan ang bahandi sa makasasala mapanag-iya sa mga matarong. Kinsay matarong diha mo yung nahimo kang matarong tungod sa imong pagtuo ni Kristo. Tanang gihaguan sa mga makasasala igsoon, giandam na para sa imo. Amen? Kahibulungan ang pulong sa Dios, di ba? Ang maka-amaze ang pulong sa Ginoo igsoon. Ang dautan magpakadato aron ihatag sa mga matarong. Ingon pagid siya sa magwawali or Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Ingon siya, sa pagkatinuod hatagan sa Dios ug kaalam, kahibalo ug kalipay ang tao nga nagahatag og kalipay kaniya. Kinsa nagahatag og kalipay sa Dios? Kinsa ang nagakalipay diha sa Dios? Amen. Kita ang nakalipay sa Dios. Kaya nga ng Biblia, kung walay pagtuo, dili ka makapahimot sa Dios. Pagtuo lang ang makapahimot sa Dios. Katong nagapahimot sa Dios igsoon, mao ni ang ihatag sa Dios sa iya. Atagad kaniya kaalam, atagad kaniya kahibalo ug kalipay. Kung imong tan-awon si King Solomon, unsa niya gipangayo sa Dios? Kaalam ug kahibalo, di ba? Ug kalipay. Ug gidagdag ni sa Dios ang bahandi. Karon sa atong sitwasyon karon igsoon, ang ihatag sa Dios sa ato is kaalam ug kahibalo. Kaysa diha nga kung iuna sa Dios ang mga panalangin para sa atong kinabuhi, kung wala ang kaalam ug kahibalo sa Dios, dili nimo madumala pag-ayo ang mga blessings nga giandam sa Dios sa imong. Muna hangtod karon igsoon, karon panahon na sa atong kinabuhi, ang una nga ihatag sa Dios sa tuwa, kaalam ug kahibalo. Kung imong tan-awon ang pulong sa Ginoo, ang una, pinakaunang nga mutubo sa tuwa or kanapitang mutubo sa atong kinabuhi is atong espirituhanon. Kaya ang 3 John chapter 1 verse 2, ingon siya, hinaot nga anaa ka sa maayong panglawas ug maayong kahimtang. Sama nga nasayran ko nga maayo ang imong espirituhanon nga kahimtang. Una, ang imong espirituhanon nga kahimtang igsoon, mutubo diha sa Ginoo. Pag mutubo na gani imong espirituhanon nga kahimtang diha sa Ginoo, muabot ang maayong panglawas, muabot ang imong maayong kahimtang sa kinabuhi. Amen? Muna na ang sikreto diha sa pulong sa Dios igsoon. Unahon niya imong espiritual, unahon niya pagpatubo ang imong espiritual, pagsalig ngadto sa Dios, ug moabot ang mga saad sa Dios, moabot ang mga panalangin sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen? Kabalo ba ka? Unsa ang una mo to? Ang pinakauna nga patubuon sa Dios sa atong kinabuhi, ang atong espirituhanon. Praise God. Karon igsoon, samtang kita nagapaabot sa Dios, nagapaabot sa iya mga saad, nagapaabot sa panahon nga gitagal sa Dios nga mag-enjoy ta sa iya mga saad. Kisa ba'y nagtuo diha nga mo enjoy mo sa saad sa Ginoo? Amen. Kitang tanan nga mga anak sa Dios, ang ihalang gikinahanglan igsoon, imong tuuhan, imong saligan ang iyang saad sa atong mga kinabuhi. Ang saad sa Ginoo is daghan. Mayon sila nga, Pastor, nganong nadato malagi ng mga tao diha nga walay Kristo? Sama sa gingon sa pulong, ang mga dato maghago, maningkamot. Kung imong balikon ba, kana siya diha,
ang paghago sa mga makasasala walay kapuslanan. Nganong wala may kapuslanan? Sama lang nga nagagukod sila sa hangin. Nganong walay kapuslanan para sa ilaha? Tungod kay ang tanang paghago nila giandam sa Dios para sa imuha o sa ako. Amen? Kahibulungan, di ba? Kahibulungan ang mga plano sa Dios, ang iyahang plano sa iyang mga katawhan. Apan sa dihang nagapaabot ni anang panahon na igsoon, atong tunan sa Dios, atong tunan ang pulong sa Ginoo. Naa siya nga mutudlo sa tuwa. Ang mga Kristohanon karon ingon siya, ingon ang pulong sa Ginoo, mga magtutudlo na unta kamo karon, kay dugay na kamo sa pagtuwa, panhangtod karon kinahanglan pagid kamong tudluan sa unang mga pagtulunan mahitungod sa pulong sa Dios. Sama gihapon kamo sa mga batang masusong nga kinahanglan pa og gatas tungod kay dili pa kamo makakaon sa gahi ng mga pagkaon. Ang mga nabuhi sa gatas mga batang masusong nga wala kahibalo kung unsa ang maayo og dawtan. Apan ang gahi nga mga pagkaon alang sa mga hamtong nga nasayod na kung unsa ang maayo og dawtan. Gusto sa Dios nga mahimutang hamtong. Gusto sa Dios nga mahimutang magtutudlo sa pulong sa Dios. Gusto sa Dios nga kanunay ta nga magsalig diha sa iyaha. Sa kalibutan, lahi ang pamaagi sa kalibutan. Kung ikaw nga anak, magsalig ka sa imong ginikanan, bisag dako na ka, mo na ang bata diri sa kalibutan. Ang hamtong diri sa kalibutan, ikaw na ang maningkamot, di ba? Amen? Pag 18 years below pagani ka, hold pa ka sa among ginikanan. Pero mulampas na kay 18, pwede na ka pasagdaan sa among ginikanan, kaya nga naman, hamtong na ka, pwede na ka maningkamot o gimuha. Muna ang sa kalibutan, ang pamaagi sa kalibutan. Pero ang pamaagi sa Dios, igsoon, lahi, kabaliktaran. Kaya nga naman, ang pamaagi sa Dios, pag ikaw ang maningkamot sa imong sarili, bata pa ka sa mata sa Dios. Pero sa diha nga ikaw musalig diha kay Kristo, mag-rely diha kay Kristo, mauna ang pagkahamtong diha sa pulong sa Dios. Kabaliktaran, di ba? Mag-iwan kang binuang man oy. Pero dako man kay nang binuang, pero kung imong tun-an ang pulong sa Ginoo igsoon, mao na ang tinuod. Sa diha nga ikaw ang maningkamot sa imong sarili, bata pa ka sa mata sa Dios. Ikaw ang mag-ahago para sa imong kaluwasan, ikaw ang mag-ahago para sa tanan sa imong kaugalingon, bata pa ka sa mata sa Dios. Pero kung ikaw naga-rely, naga-tuo, naga-trust diha sa finished work ni Jesus dito sa cross, hamtong na ka sa mata sa Ginoo. Mao na ang kalainan nato igsoon. Amen? Mao na ang dapat nato ibutan sa atong una-una. Unsa ang mga pamaagi sa atong buhi nga Dios. Ingon siya, ang paghimo nga hamtong sa mga Kristohanon is mao ni siya. Ang pulong sa Dios, ingon siya sa Isaiah 54 verse 13, ako mismo ang mutudlo sa imong katawhan. Ug magmauswagon kay sila pag-ayo. Kinsa man ning mutudlo sa tuwa? Ang Dios mismo mutudlo sa tuwa. Ang Dios ang magagiya sa tuwa. Ang Dios ang magatabang sa tuwa, magapahinumdum sa tuwa sa tanang butang nga atong gikinahanglan. Ingon pagid siya sa John 14:26, apan kun makagikan na ako ang magdasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang nga ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mao na ang pulong sa Dios igsoon. Ang paghimo nga hamtong sa mga Kristohanon is ang pag-rely sa finished work ni Jesus, pag-rely sa balaang Espiritu nga gibutang sa Dios sa atong kinasuluran. Mao na ang pamaagi sa Dios. Mao na ang pamaagi sa Ginoo sa ato igsoon. Ang atong pamaagi is sukwahi sa pamaagi sa Dios. Amen ba? Mao na tinuod igsoon. Mao na ang pulong sa Ginoo. Igsoon karong buntaga, nahimo ang tanang butang, nahimo ang nga ikaw nahimong bililhon, nahimong pangasaonon sa Dios, nahimo kang templo sa Dios, nahimo kang anak sa Dios tungod kay gipili ka sa Dios. Naa ka diri karon dili tungod sa imuhang kagustuhan nga naa ka diri karon, kun dili tungod sa Dios. Tungod kay gihigugma ka sa Dios, gipili ka sa Dios. Muna kami ni Pastor ni dili gid mi mo undang og share anang about Ephesians chapter 1 verse 4. Wala pa gibuhat ang kalibutan, gipili na ka sa Ginoo. Unsa ka amazing ang Ginoo, no? Unsa siya kakahibulungan sa atong mga kinabuhi. Nga wala pa ka na tao, ipilit na ka sa Ginoo, imposible. Yung kaingon kasi mong sa imong natural nga
panlantaw ba sa imong natural nga kinabuhi? Imposible mo pag siya kita sa kuha. Ano ba? Butang na to sa natural. Ipili na ka sa Ginoo. Wala pa ka na tao sa kalibutan. O ngayon pa ang Biblia, naapa ka sa tiyan sa imong mama, gihanay na, gikonekta na sa Dios tanan, nimong gikinahanglan. Ang dagan sa imong kinabuhi, gisulat na, nakalatid na, diha sa libro sa Ginoo. Amen? Ingon anak ka kabilingdon. Ingon anak kaniya kagimahal. Sama sa gingon ka na kaninyo kaganina, nga ang bili nimo dili igo ang kalibutan nga ibayad alang sa imong kalawasan, alang sa imong kinabuhi. Inanak ka kamahal sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. Ug diha lang tama ng pulong kabalo ko nga ang Dios kanunay magapahinumdom kanatong tanan. Have a blessed Sunday, everyone. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Ug atong pasalamatan atong buhin nga Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga langit nun. Mapasalamatan kami nining adlaw sa mga pagpahinumdom sa imong pulong kung unsa mi kabililhon diha sa imong tubangan. Nahimo kaming imong mga anak. Nahimo kaming imong mga hinigugma. Nahimo kaming imong mga pinalangga pangasawunon. Tungod kay imong plano, Lord, nga kami mahimong imong mga pinili, imong mga katawhan. Wala pa nahimo ang kalibutan. Imo nang gipili daan, imo nang gilista daan, imo nang giplanong daan nga kami mahimong imong mga anak. Ang tinuod, Lord, kami imong mga pinalangga, imong anak, imong pinili. Wala mi nahimong ingon anak tungod kay kuya mi. Nahimo mi ngayon anak, Lord, tungod sa imong plano sa mga kinabuhi. Ingon anak ka kakahibulungan. Basta Lord, samtang kami aduna pa'y kinabuhi nining kalibutan na. Walay lain nga mabayaw kundi ikaw lamang. Walay lain nga motuboy sa imong pangalan kundi kami nga imong mga anak, imong mga pinili, imong mga hinigugma. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amo kang pasidunggan. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. At ito sa atong communion. Praise the Lord. Jesus. With a melody, you surround me with
Thank you, Jesus. Lord, salamat, God. We honor you, Lord. We honor you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ibayo na to ang bread. Sa gabi, nagibulihan si Jesus. May kuha sa tinapay. Og nagpasalamat sa Diyos. Og yakin gipikas-pikas. Og yakihatag siya mga tinuan. Kumingan siya. Kiningapan, nagsimulo sa akong lawas. Kami nag-antos, nagsakripisyo. Alang kaninyo. Bata kini, alang sa paghandong ka ako. Lord Jesus, salamat, Lord. Ining mga matahong mga kabuntagon. Kami nga imong mga anak. Imong pinalangka. Imong pangasawunan, Lord Jesus. Maghandong na usab sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Imong giantos ang tanan alang kanamo, God. That by your stripes we are healed. Lord, salamat, Ginoo. Lord, magapamunga sa among kinabuhi ang kaayuhan, God, ay magibayran dito sa cross sa Kalbaryo. Kung nagaingon ka sa imong pulong, as you are, so are we in His world. Lord, nagpuyo ka nga walay balatian, so are we in this world. Nagpuyo ka nga adunahan, so are we in this world. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa mga balatian, walay kahadlok sa kaaway, so are we in this world. Tungod kay kabalumigaan, imo ming tabangan, dili mo pasagdaan. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi, nga gibulihan si Jesus mikuha sa kupa. Ug nagpasalamat siya sa Dios ug yakin gihatag siya ang mga tinunan. Ug mingan siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga maoy nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ug matag-inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat, Lord. Sa imong humiling nga dugo, imong gipagas dito sa cross sa Kalbaryo, alang sa among kabulahanan. Nga pinaagi sa imong dugo, Lord, kami napasaylo sa among mga kalapasan, ika sa among pagkabata karon ug hangtod sa mubalik ka. Gihimo mi nimo nga walay kasaway, gihimi mi nimo nga balaan, gihimo mi nimo nga angayan. Tungod kay Lord, dili na mo kaya nga mahimong angayan diha sa imo. O Lord, salamat sa tanan nga magibuhat alang ka namo. Diha sa imong dugo, nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa imong mga katawhan, Lord. Kung nagaingon ka sa imong pulong Ginoo karon, nga sa panahon nga gitagal alang sa imong katawhan among ma-enjoy kung unsa ang mga butang para sa among mga kinabuhi. Amo nang gina-claim, amo gina-declare sa among kinabuhi, Ginoo. Amo nang ma-enjoy. Lord, salamat sa tanan. Dalay ko ka sa walay katapusan. In Jesus' name, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Let's give our tithes and offerings. Praise the Lord, for His
Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Ginoo. Lord, salamat sa imong mga pulong, God, sa kanunay, nagapahinomdom, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong makatawhan, Ginoo. Ikaw nagapanalangin, ikaw nakikuban, God. Salamat, Lord, sa panalaping nga bahin, Ginoo. Salamat, magamit kini alang sa pagpalambo sa imong ibanghilyo, God. Salamat, God, karong buntaga, Ginoo, anay ang mga katawhan. Mapasalamaton, madinaygon diha kanimo, God, tungod kay ikaw ang Dios ang nagapanalangin kanila. And Lord, today among ginadeklara, God, even Lord, ang tanang source of income sa mga katawhan, negosyo, trabaho, sa tanang mga butang nga magipiyal kanila, Ginoo. Salamat, God, sa pagprotekta. Salamat, Ginoo, sa kaabundansya sa ilang pamilya, kaabundansya sa mga butang nga magipiyal sa mga katawhan, God. Salamat, God, sa kalipay, sa kalinaw, Ginoo. Salamat sa protection imong ibubo sa mga katawhan, God. Even Lord, sa nagapamati, nagatanaw sa live, Ginoo. Salamat sa imong pag-comfort, God, sa tanang mga butang, Ginoo. Salamat, God, sa tanang mga pangitabo sa ilang kinabuhi, Ginoo, na akay plano o kabubuton, God, sa imong mga katawhan, Ginoo. O salamat, God, ang kadagkaya imong ipabuhagay sa imong mga katawhan ining kabuntagon, Ginoo. Salamat sa kalipay, and we bind mga buhat sa kaaway, disgrasya, kakaulian, mga pamalatian. We bind you in the mighty name of Jesus. Death in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom. Coronavirus, wala kay gahom. Dili ka makapangilabot sa katawhan sa Dios. Amo kang ginahinginlan, amo kang ginagkapos, amo kang ginapahawa in the mighty name of Jesus. And Lord, we speak forth life alang sa mga katawhan sa Dios, mga katawhan, God. I speak forth blessings upon blessings, favor upon favor, God, sa mga katawhan, God, hindi kabuntagon. Salamat, God, sa kalipay, salamat sa kalinaw, imong ibubog kalagan, imong ipabuhagay sa ilang kinabuhi, God. Magapamali kami, God, next Sunday, Lord, uban ang dagkong mga panalangin na imong pagabuhaton sa mga katawhan, God. Salamat, God, sa kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa tanang bulahaton, sa Wednesday, God, ikaw magapumuhat, sa Saturday live. Salamat, Ginoo, sa kanunay nga pagpamuhat sa mga kinabuhi, sa mga katawhan nga nagapaminaw, nagasubaybaw sa nini, Ginoo. Salamat sa imong pag-comfort kanila, pagpanganalangin kanila, sa mga kaigsunan, God, nga wala nakaanhi. Salamat, Ginoo, sa imong pag-comfort kanila, pagpanalangin, pagpakiguban sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Lord, imo kami mga katawhan, imo kaming higugma, kabalumi, ingon ka, imo kaming mga pari. That's why karong buntaga, Ginoo, bisan unsa nga mong ginadeklara, mahitabo na sa mga kinabuhi. Kay imo kaming mga pinalangga, imo kaming katawhan. Salamat, Lord, sa tanan imong pagabuhaton. Karon, ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang Dios makikuban kaninyo bisan unsa inyong buhaton alang sa kahimayaan sa Dios. Nais prosperity, nais kalambuan. Ang Dios magalikay sa inyo, ha, sa tanang disgrasya, mga pamalatian. Ang Dios makikuban sa inyo, ha, magapanalangin sa inyong kinabuhi. Ug ang kadungganan, kahimayaan, kagamhanan ug gahom, walay laing mo dawat, anak, kundi si Kristo lamang. Kay siya ang anglayan ug takos sa tanang mga pagdaig sa katawhan sa Dios. In Jesus' name, amen. Okay, amen. Hallelujah. God bless. Salamat. Huwag kang susunod kayon. Bye-bye. Ingat sa mga.